Tuo ba mo nga ang tao duha ka kinabuhi nato naa? Natay duha kinabuhi. Pisikal nga kinabuhi mo niya tong lawas. Pisikal ha? Oh. Mo ning lawas nato na ay panit. Unsay composition ng lawas? Panit, unod, dugo, bukog, ugat. No, wala na ugat, uway ugat. Ang ugat mo to'y daluyan sa dugo. Ang bukog mo na skeleton nato nga makabarog ka. Barag balay ba? Ang unod, ug sa balay ba ni bumbong mo ay nagkawbir sa bukog. Apil panit. Din, human ani, mamatay ka dili. Mamatay, ano na po'y dili mamatay pagbalik ni Kristo Jesus. Tesalonica, ingon siya, dili tanan mamatay. Nindo to nga di punta mamatay, no? Maabot si Kristo, ilisan dahil taglawas nga sama niya. Pero ako ba, muunag kamatay. Pero ang nindot sa unang magkauna mamatay, kung una siya sa buhay pa siya ng nanay Kristo, banhawon siya. Gusto mo banhaw? Amen. Pagkabanhaw, lalinon ta dito sa langit. I-rapture ta. Ubanta kang Kristo. Gusto mo pa langit? Amen. Kasi gusto ko langit, taas kamay. Anong gusto mo mong langit? Yahay. O malipayon ta dito. Ingon ang Diyos, kauban nato ang Ginoo. Naapoy laing matuan sa itong kalag. Muna nato data espirituhanong kinabuhi. Kalag. Kasi nagtunay kalag. As kamot sa nay kalag. Amen. Ang mga mutaas, way kalag. Taas mo, para namoy kalag. Namoy kalag. Taas ang tanang nanay kalag. Palakpakan na to ang Diyos. Maunay delikado sa tao ang kalag kung walay Ginoo asa paingon. Impierno. Kung sa man dito sa impierno, kalayo, ito na tayo kagikan. Ang pulong sa Ginoo mo nag-ingon. Akin sa punta nga dili mo tuo. Kung di ka mo tuo nga naay impierno, nga naa dito'y kalayo nga walay pagkapalo, pakyas ka. So bitutan na ay langit na po impierno. Amen. Kay gihulagway ni Kristo na dunay tao nga duha namatay ang taong dato ug ang si Lazaro nga pobre. Mabasa na sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 ngadto 31. Pareho sila namatay. Pero sa buhit pa silang duha, ang dato walay Ginoo. Way simbahay. Kung natay Ginoo, musimba kita. Amen. Amen. At kung wala magsimba, meaning wala butahon si Ginoo. Kay gisugo kita nga simbahon siya. So gitukod ning simbahan aron dinhita manag simba sa Ginoo. Amen. Amen. So palakpakan na to ang Diyos kay niatan. Unang kanta, malipayon ko kay niatan. So kay niata karon arong simbahon ang Diyos. Di man ta dili ka aron mag-unsa ta dili magsimba ta. Naapoy personal nga pagsimba kanang ikaw ra sa imong kwarto. Ampo ka dito, magbasa sa pulong sa Ginoo, kanta sa alawiton sa Dios, simba mo na. Kini nga itong himo karon corporate nga pagsimba, iniusa ba? Unang isugot ta sa Ginoo ingon sa Salmo kapitulo 100 bisagatos bersikulo 4, sulod ka mo sa akong templo. Sundon punta sa iyang simbahan. Sumugi na ito obligasyon kung gusto taglangit. Kasamtang buhay pa ta, mangalagad ta sa itong Diyos, makinabuhi ta nga malipayon o mapasidunggan ang atong Ginoo. Dili ta maghimo o sa dilimon. Ha? Sala, di ta maghimo og sala. Unsa man ang sala? Kanang mangawat ka sa sinsilyo sa imong amahan sa bulsa.
Kanang di ka mo tahod sa imong ginikanan. Sala man na. Di pud ka mo simba, sala dili. Sama. Sala kay ngano man suko man niya. Kung dili butuman, dili to iya si Ginoo. Wa man mo simba si Ginoo. So mo na trabaho nato samtang buhi ta, hangtod sa hangtod ta mamatay, mamatay ta nga masimbahon sa Dios. Inyo ba nang buhaton? Amen. Amen. Karon doon na tayo mensahe nga nakaangkon og kaluwasan. Mangutana ta, nganong gusto mo ta maluwas? Nganong gusto mo ta maluwas? Kay una sa tanan ang rason, kung say rason nganong kinahanglan ta kaluwasan, kay makasasala ta. Salatan tanan, amon? Amen? Amen. Ningon ang Roma 3:10. Kung sa'yo ito reverse ninyo dito, kaysa kayo memorize sana. Roma 3:10, walay usa na batarong. Tanan ta, walay matarong. Ano nga may matarong na to? Kaya makasasala lagi. Idugan nimo ang Roma sa 3:23, sa'yo na kayo memorize. Ngayon na kayo memorize? Oo, sige. Salamat. Palakpakan na to si Dodong Kamuya. Ikaduhang anak ni Melita. Ni Dikon Samuya. Memorize na niya. Nakasala ang tanan o nilayo sa Dios. Kung sa'yo nakalayo sa Dios nato, Sala. tungod sa sala. So why ingon na watay sala, puros ta makasasala. Amen. Busa ng inanglan tao, Kaluwasan. kaluwasan sa atong kalag. Ano man, sumpaya ang 6:23 sa Roma. Sa'yo na kayo memorize po. Roma 6:23. Wala na kayo memorize. Bayad sa pagkasala. Dito sa Dikon. Oo, ang kamatayo. Pananggasa nga wala bayad, Bayad. kung kinabuhing gayon, pinaagi kang Iso Kristo. So sa bayad sa sala, Kamatayon. namatayon mo nang mamatay ta physically. Kung mamatay na ang tao nga physical, wala na siya ginhawa. Amen. So na Solomon. Mo na patay na. Yan naman sa kalag. Ang kalag, dili di mo matay pero masilutan. Ito ang silot sa sala, ang bayad sa sala kamatayon. Dito sa ibutan sa linaw nga kalayo. Sabtan ha? May na makasabuta. Mo ni ang kahimtang sa tao. Kung di ka magpasabot, di ka musabot, ikaw. Inangan sabton gid nimo gyud. Anong nagpagkamatay man si Jesus Christ sa cross, kanong palang siya aron ta matubos. Pero bisan gibuhat ni Kristo Jesus na ikaw wala mo kabuna, wala mo tuman. Mamatay ka na, naisala, wala ka maginulsol. So doon na yung mga butang nga ngay buhaton sa tao. Usa ka tao karon gi nakahimamat niya si Kristo Jesus na luwas. Kini mao si Sakiyo. Sa atong gibasa karon. Muna naminanlan ta kaluwasan igsoon tungod kay makasasala ta o ang bayad sa sala kamatayon. Muna duha ka klase ang kinabuhi nga maangkon sa tao. Kinabuhing walay katapusan nga mulupuyo sa langit yang kalag o kinabuhing sinilutan sa linaw nga kalayo. Gusto ka ba nga sa kalayo? Yan nagingon ang Biblia sa Pinadayag 20 versikulo 15. Kinsa nga mga ngalan, paminaw ha? Kinsa mga ngalan wala makaplagi, wa may sulat sa basahon sa kinabuhi. Asa ito sa iwaton sa Ginoo? Tambog. Itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Sagot ka? Ngano man, ditong dapita, wala na'y kaluwasan ka.
Moto si Lazaro si ang taong dato ang kalag niya nangayo og tabang ang Abraham ay padala si Lazaro ituslog ang iyang tudlo sa tubig aron ipabugnaw sa iyang dila dito kay nag-antos siya sa labihang kainit. Init dito kung init diri sa kalibutan labaw na dito. Na walay katapusan pug ka nga magpuyo dito. Dito nakahantod sa hangtod. Mo nga karon pa lamang sa buhi pa ta, siguruan na maangkon nimo ang Ginoo. Alagara siya. Sunda siya, tumana siya. Kaya kung magbuhat kang sala, na wala ka kapasaymo, magayong pasaylo, masanang kawatan, nangawat, pagpangawat, napusilan, patay. Ingon ang Biblia, walay kawatan makapuyok sa langit. So ayaw na lagi pangawat. Amen? Amen. Dili lamang butang kawato nato ang panahon sa Ginoo. Kawat nato usahay sa pagsimba. Tungod kay busy ta sa trabaho. Pero occasional kiss to kiss business na siya ha. Dili kanunay nga tuwa na lang kas trabaho wala na simbahay. Ha? So mo na, nato pa wa ka magpakabana sa imong espirituhanong kinabuhi. Kay i-prioridad ba nimo ang trabaho? Kung sa ingon sa Ginoo sa Mateo 6:33 kaysa na kay memorize. Meron dyan. Sige. Apit na. Panunahan ninyo apan labaw sa tanan Kaya di kamera tao. Naulo. Uy, nakurakan. Kurang, kalau mag-ina kamera. So, kinalang mo mga iso na. Sige. apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubangkot mga butang igahatag mo niya kanimo. So, bang version? Unaha, pagpangita ang dingharian sa Dios ug ang iyang pagka-matarong. Kaya ang tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Meaning, priority kayo nato ang Diyos, dili ang atong sarili. Ang unang adlaw sa semana, Domingo. So, unahon na ito ang Ginoo. Maya tang narbaho. Una kay tinda karon, sirhi kay karon adlaw sa Dios sa pagsimba. Amen. Unya paria ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa kitay hari, kitay magbuot. Dili ko musimba. Ay ikaw hari. Hari ang Ginoo, kung mahari ang Ginoo sa imo, siya imong tumanon. Amen. Amen? Oh. Nga, ang iyang pagkamatarong kay ang Ginoo matarong man gyud. Ina dugangan na kita sa atong mga butang nga atong gikinahanglan. Sumuadto ta sa atong mensahe na naguluhan ang pag-angkon sa kaluwasan. Gusto kita makaangkon og kaluwasan na kita mahimong sinilutan. Amen? Amen. Amen ba? Malipayon ba ta karon? Ang dapat ta paminaw pag-ayo. Nindot ra dili nato sakripisyohan ang kaluwasan. Kay gisakripisyohan naman ni Jesucristo dito sa cross. Una, ito buhaton, aron ko ng kaluwasan, maninguha. Okay, usa man yung paninguha. Nagunsa man si Sakio dire. Imong mabasa sa verse 2 o 3. Siya naninguha sa pagtanaw kung kinsa si Jesus. Kini si Sakio dato ni pero mubong tao, kung mubo ko mas mubo siguro ni. Naninguha siya pagtanaw kang Jesus kay sayang kamubo tungod sa daghang tao wala siya makahimo. Di ba kanang daghang tao taas. Di ka kita, ay mubo man. So sayang pagpaninguha,
Ikaw ba po naninguha nga makaplagan nimo si Jesus? Amen. Isa una, literal na eh. Eyes to eyes kit sila. Kita niya, hangad niya ni Jesus na si Sakiyo sa kahoy na si Kumuro. Karon, di na nimo makita sa imong mata si Jesus. Nikayab naman. Asa nimo siya makita? Pinagi sa imong espirituhanon na pagdawat pagtuo. Kisa tong tinuna ni Kristo Jesus nga wala mo tuo, ha? Sa diyang nagtigong ang mga tinunan, sirado tanan, nganong nakasulod ng Kristo. Tungkol kay siya Dios. Ayaw ka mo kahadlok. Ako kini. Ingon ni Tomas, kundi ko kahikap sa samad o inagihan sa linansang sa cross o sa gidughang nga bangkaw, dili ko mutuo. Ingon ni Jesus, dali Tomas, ikapang akong mga kamot. Naisamad, agi samad. Kapa akong lugha na isamad sa bangkaw. Ihikap ni Tomas. Niyukbo siya, mituo siya. Ikaw gid ang anak sa Dios. Iyon sa ingon ni Jesus, Tomas, sultihan ko ikaw. Mituo ka kay nakahikap ka o nakakita ka. Apan mas bulahan ang mituo nga wala makakita. Amen. Usahay nga na ang tao, no? Kasagaran yun, kasagaran. So, si is to believe. Pero kanang pagtuo, ang pasabot ana, kanang wa pa nimo nakita na ikaw nakadungog, mituo ka. Muna'y pagtuo. So, bulahan ta nga wa nakakita, pero mituo ta. Amen. Amen? Palakpakan ng Diyos. So sa imong pagpanimuha, unsa may imong buhaton sa imong panimuha? Kung gusto ka mahimong maestra, magunsa ka? Mag-eskwela. Si Hani, nganong na maestra na siya? Nahimo na siya karong profesional. Pasar naman sa board. Basta makapasar ka sa board, bisan kung wala, bisan kung naka-graduate ka, kung di ka pasado sa board, di ka matawag professional. Mga abogado, di ka pasar sa bar, dili ka practice. Doktor po, di ka pasar sa ilang pagka-doktor, dili po sila kapanambal. Mao po lang teacher, kung di ka kapasar, di po katawag na professional teacher. So si Hane, bisan siya sa iyang ikuan, eskwelahan, ALS, pero karon nakapasar, tikuan lang. Yan ang Diyos, anak ng Ginoo. Tikuan ka siya, pasar sila an-an, yung maguwang. Pag-board. So professional teacher na si Hani. Ngano, naninguha siya sa pag-eskwela, bisan pobre, pero nakahuman. So, ang balos sa Ginoo mo na maninguha ka, kabuot nimo ng butanga, mahimo nimo. Amen? Amen. Sama ni Sakiyo dinhi sa verse 4, tungod sa iyang pagpaninguha, no? Gibuhat niya ang iyang tinguha. Sa verse 4 to 5, iyang gihimo. Kung sa gihimo niya dire, usa, midagan siya sa unahan, ug misaka sa usa ka dakahong si Kumuro, aron sa pagtanaw kaniya kay siya muagi man diadtong dalana. Awara, dili ra di ay kutob sa imong hunahuna. Dili ra di ay kutob sa atong hunahuna nga makutanaw ka kang Jesus, imong gigbuhaton. Imong agnihon ang Ginoong Hesukristo nga imong dawaton sa imong kasing-kasing. Muna giingon sa pinadayag, nanuktok siya. Kanunay ang Dios naga-invite, nagapanuktok sa 3:20 sa pinadayag. Basaha daw, palihog dikon sa muyan. Pinadayag 3:20.
Nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moable sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug bukaon siya uban kanako. Masa man ang bilaya? Lawas. Nanuktok siya karon himo sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo kanunay nanuktok ato pa siyang gidawat si Ginoong Hesukristo sa kinabuhi. Kung ato bang gidawat siya, nagkinabuhi ba ta nga ilalom sa iyang pagbulutan? Munay di mailhan ha. Ang taong nakadawat sa Ginoo, nakadawat kang Kristo Jesus, nagkinabuhi, ipahari niya si Jesus nga masinugtanon kang Jesus. Adlaw sa pagsimba, magasimba siya. Sa pag-prayer meeting, mag-appeal siya. Kung doon ay tagbo, mag-appeal siya. Wala siya ibalibat. Kaya ang mga Kristohanon, masinugtanon sa Diyos. Amen. Klaro! Buhat na yun! Gusto mo sa mga kung buhaton karon awa man ko kakita kang Jesus. Atong tanaw ng gibuhat ni Zacchaeus sa verse 5 to 6, no? Sa verse 5, mayon siya diri, o sa pag-abot ni Jesus na itong dapita, mihangad siya mingon kaniya, Zacchaeus, pagdali! Pagdali, o kanaw, kahit kinahanglan nato ako maabot sa imong balay karong adlaw. Muna tingog ni Kristo Jesus, bisan makasasala sa Zacchaeus, kaya maniningil man ni buhis, ibrador sa buhis. Nasiguro ni gilimbungan. Kaya nga, ang pag-ila sa mga tao sa iya, diha, makasasala siya. Pero, invite siya sa atong Ginoo nga, kanaog dayon, sugo sa Ginoo na. Ang sa reaksyon ni Zacchaeus. Hindi mo siya nga, unyara Ginoo kay, muna. Nga ba siya balibad, nga ba siya mga rason? Ang lisod na anin na to, na ba tayo mga balibad? Hello? Ay. Na ba tayo balibad sa Ginoo sa diyang sugoon ta? Sama karong Biyernes, sugo mo na, no? Bakit sakyanan, Pastor? Pero kung gustuhin mo na, agyon. Dili din mo ibali ang 200 na maka-appeal ka sa maong bulaton. Amen ba? Amen. Asay bilin nun, Ginoo kwarta. Diha gina mag-matter. Sa 200 ng pastor, bak ang port. Kana bitang interesado na artista mo agot, bisag pili bayad mo atuta. Patag ticket. Kaya mutanaw kita kang si Aaron Cunita unsa ka gwapa. Nga na mga motibo. Ang imong gitawag interest. Kung interesado ka, want to jud ka, amen? Amen. Mangita gid kag mga paagi kay imong pas Tagalog, pag gustuhin mo maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan kung ayaw, bisag duol pag ayaw sa pingon imong ginikanan. Kada ray kung itawi aron di gastos kalayo anto tupagad sa lain na lugar naa sa silingan ra ya ingon ang anak wa man koy gusto wa kitay mahimo kung walay gusto nganong nasawa na ako si Mrs. Tagaliti na ako taga Surigao del Sur natuan dayo kayo no ang hinatuan og Surigao City murag diri Tagum kalayo pa to diri to 4 hours man pindi sakyanan. Ya, Tagum, dari Davao, nakay sakyan ng sarili, 2 hours na. Sulayo to, nga mutabok pagig ka sa laod. Dagan pa kag mga 1 hour po, more than 1 hour. Kaya kaabot sa inyo. Pero nga nung naabot man ko dito, kay ginusto man. Di ba? May mababayar ba, gustuhin. Ngita isang pagi na makita, asa makita. Labi na karoon na cellphone. Dito tayo makita, kaya na si mama dali, pati suga.
Di ba, mga babae, o, sa paglaki, maupod. Maupod sa Ginoo kung atong gustuhon gyud nga sama ni Sakeo sa diyang gipakanawag siya ni Kristo Jesus, ibalibad ba siya? Wala. Wala gid siya mobalibad diha dayon nang naog siya. Ha? Kay mingon sa Ginoo, ang Ginoo na dito siya moabot. So ang Ginoo walay pili. No? Miani siya bisan sa makasasala ang mga tao sa judgmental, no? Si pastor niya ito anang bayhana nga lain-lain og bana. Hindi ta ka-judge sa tao. Ang Ginoo ra may mo judge. Amen? Kung maginulsol na siya, magbago, nga humana man ang 5 kalaki, ikaw nung rabi yung gitunayan. Dalay. Irte ka tawa. Ano na? Pila din na imuha. Ha? Dito sa magsaysay, piti katawa nilagay. Dinhe, si Sakeo, human maingon musimte si Jesus Christ, kanawag Sakeo, kay muadto ako karon sa imong balay, padayon ta. Unsa nahitabo? Busa midali siya sa pagkanawag o midawa kang Hesus nga malipayon. Hallelujah! Palakpakan ang itong Ginoo. Pagkanindot. Ito, panguntangan sa ikaw ba, may dawat kang Kristo Jesus, kung gidawat na niyo nga malipayon ba? Amen. Kusmukos malagay. Salapo. Walay kusmuray. So, kanuna kitang malipayon kung nana si Jesus atong kasing-kasing. And the fruit of the Holy Spirit is joy. Amen. Joy. Dili lang pangalan na joy. Wala ka ng predicate or descriptive word. Adjective na siya nga malipayon. Sa ubang bersyon, midawat si Sakeo sa dakong kalipay. So muna imong aksyon, imong umang ka maninguha nga uta na ako si Jesus nako. Buhata. Usay buhaton, imong dawaton si Jesus Christ sa imong kasing-kasing nga malipayon. Amen. Di lang malipay noon sa dakong kalipay. Naman ka, maluwas ka, di na ka masilutan. Kung magsigi kag mugot, simpa na po. Ayos na po. Namismos tayo, so manawat ka sa tayo, huwag kang mag-uli. Simba-simba ka, huwag kang huwag yun. Yung anong na-impirno mo ko? Dito ka mahina na pildi. Gimahalin mo ang kwarta. Hindi mo kato sa baklog, kay 200. So, na ang aksyon ni Sakeo nga midawat kang Kristo Jesus na malipayon. Palakpakan ng Diyos! Wow! Hallelujah! Malipayon. Listen ka na ito nga malipayon ka nga midawat o mga lagat. Sabi kapilay na tumba diha. Niyari yun ni kay naigugma mi sa Diyos o na sinatanan o naigugma mi ninyo. Ambot lang po ninyo kung naigugma mo lang. Wala namin kinahanglang mahigugmaon. Basta lang mahigugma mo sa Ginoo. Amen. Kung ang tao nahigugma sa Ginoo, ika-apply niya ka na sa tao. Amen. Sa ito, na manok, kadungog kang manok, no? Ya. Kini nga itong mga diakono, itagaan ba ninyo mga barong? Gimahal ba ninyo yung itong mga diakono? Nabay naghatag barong? Wala, no? Kaya po ninyo, magpupuha inyong leader din. Para na ako nila kung tagaan kay sila ba? Muna'y pagmahal. Kamu mga asawa, kung sa mong pagmahal sa inyong bana, tagaan mo sa inyong ilang kita. Inyong birthday, tagaan mo og mga regalo. Kung sana, chocolate, sinina. Ma'am, happy birthday. Niya ay sinina. Tagaan pahumot.
Amo po, hatag. Mali, mani mo pa, ano man. Napakay pangumot hatag. Lumahol tang ihi, di ba? Sita ihian sa bata. No, mali. Muna sa, dali na ta makajudge sa uban, pero wala tayo nahimo. Aksyon sa atong sarili. Reklamo ta na, reklamo, kita di ay ang problema. Wala ka mang naibigay. So mga proper relationship, close relationship, hatagan gid nimo. That is a sign of love. Yun ang Ginoo. Bulahan ka to mga tao bisag nakapainom lang isa ka basong tubig bugnaw. Magmaya ng kalangitan. Oh? Nana ba kay tao na hatagan? Umuni dugma sa mga Kristohanos sa Ignacio, no? Nagpadala sila. O, tama niya. Pangayo rin na nila. Wala. Ipamalit na nila dito para sa mga nasod na pobre sama na to. Mahalang pobre utang basta dato o adunahan sa pagtuo. Amen. Dawaton si Kristo nga malipayon dakong kalipay. Sumomo na gihimo ni Sakiyo. Napay nahimo ni Sakiyo sa paggawas nga midawat kang Kristo Jesus nga malipayon sa iyang pagpaninguha nga makakita gid sa kang Jesus personally. So ang aksyon niya malipayon. Unsay komentaryo sa palibot, nakakita, nagbagulbul ng ingon. Isulod siya nga, ginapit sa balay sa kataong makasasala. Ano mga tao, mga argabyado, mga buot, mga batasan, kita nga way Ginoo. Oros lang mga negatibo ang mga komentaryo. Himantayon, mga maritis, marisol. Wala ang kitanaw sa abang tao, ang kadaot sa tao. Huwag siya magtanaw sa kaiyuhan sa tao. Huwag magani siya kahatag. So, ang anak sa Ginoo, dili ingon niya na ang kinaiya. No? Okay? Nya unsa paghihimo ni Sakiyo at tubangan ni Jesus mingon sa verse 8, maginulsol siya. Kung sa man itong pag-ingon niya nga, sa verse 8, basahan na ito, o sa Sakiyo mitindo, kung mingon sa Ginoo, tanawa Ginoo, ang katunga sa akong katikayunan, ihatag nako sa mga kabos, o kung aduna man kanilay na akong gilimbungan, o bisan unsa, ulian nako siya sa upat ka pilo. Sa man nga, o sa signifikante na, a sign of repentance. Maghinulsol. No, kung doon na siya ay nalimbungan, kaya maniningil man siya buhis, ulian niya 4 kapilo, 4 times. Katunga pa rin sa katagayunan, ihatag niya sa mga kabos. Ikaw ba, bisag wala kay katagayunan, na ba kayo nahatag? Imana na ito natin treaty. Tulo kati sa Kristohanon. Ang una nga ti, talent, imong talento. Maay ka man decorate. Tabang ka sa mga talento niya. Basta kayo maay ka sa mga panangyaw. Maay ka sa panudlo. Pagkanta, gamita ka na. Ikaduha nga ti, trisyo. Ha? Ayuda. Munang ikapulo, wala na mo, napabuto niyo ng bandihat kahit sarap. Ano ito? Ito na sa likod, oh. Muang may lagi yung sobre. Iurot na ninyo kuha, no? Kay sudlan ninyo. Gagmay kaing sobre lang, marami kasulod. Diba? Kagwa mo, kabasa ba mo nga, kung gagmay among ihatag, gamay, rapong imo madawa. Ang sekreto sa panalangin mo, sa imong gibuhat, sa imong gitanong mo, rapoy maani. Aning nagtanong gagamay, gamay rapoy maani. Proportion man na. Kung naginupra ang imong pagserbisyo, pangalagad, paghatag panahon, treasure, talento, o imong mga hiyas, daghan kong panalangin mo abot nimo.
katapusan natin, number 3. Time. Naman kay bahandi, o sa ipahadaran rin mo. Padala ko tayo sila, musimba kay busy negosyo. Dagko ginansya, minilyon. Na kumamatay ka diya. Adlaw sa pagsimba, gigamit nimo sa imong personal. Muna matubago na to. Muna mahatag taghusay, Roma 14:12. Maghatag taghusay tubangan sa Dios. Diyon sa nato pangalagad ang atong Dios. Baka basi kanunay ang atong gipalabi ato ra kagalingon. So, naghinulsol siya. Mo po ang giingon sa Isayas Kapitulo 55, versikulo 6 hangtod sa 7. Pangita Ginoo samtang makaplagan pa siya. Isugog kita pagpangita. Nagyara ka sa imong balay. Of course, God is omnipresent anywhere. Pero ang gingon din si Ginoo pagpangita nga, imo na bang nakaplagan siya diya sa imong kinabuhi? Imo na ba siyang gidawat? Samtang may makaplagan pa, karon nabuhi pa. Kaya patay dito mo nakapangita. Kapangita, patay nga street body naman. Di na po na siya kapanginulso. Muna, wa na'y patay nga maluwas. Gawas ang itong nanay Kristo sa buhi pa maluwas. Kaya makahinulsol man ang buhi. Amen? Amen. Sangpitas siya samtang anapa siya sa dool. Karon sa man mo sampit ang tao. Buhi pa. So nagingon ang Dios, asang duha kung tulo nagahiskot sa ngalan na siya sa taliwala. Na siya karon. Amen. Amen. Na siya nagsusi nimo. Nagsusi sa atong mga una-una kasing-kasing. 7. Mo na gingon nga repentance, true repentance. Pabiya sa daotang sa iyang dalan ug ang tawo nga dili matarong sa iyang mga una-una. Pabiyaon kita og sala. Kanang Domingo nga dita kasimba, kinahanglan mo simba ta, amen. Amen. Kay sala ang dili pagsimba. Because this is the day of the Lord. Ingna imong katapat, kini ang adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo. Amen. Mo na. Utos ng Diyos na maglingkod at magsamba sa araw ng pagsamba. Huh? But not necessarily nga Domingo ra. Nanakay Diyos, pagka-Lunes, demonyo na. Gumagawa ka na ng hindi maganda sa Panginoon. Manatik na pong ka, makag na pong ka, naghimo na pong kang sala. Kung maagtag ka na namatay, nawa ka kahinulsol, mga kapangayog pa sa ilo. Na-instance nga, among dito sa Aurora pa ko na sign, sa Tudlo pa ko dito. Silingan nga sa likod sa among eskwelahan. Aurora. Kusog man mo, laklak o alak. Ito sila sa poblasyon, nag-inom, pag-uli, alas 10 na sa gabi. Lipong-lipong na, kagado na pila ka litro. Nabangga sa trailer sa para sa basakan. Natumba, ang nabuhi ang driver, ang backride, patay. Bagok ang ulo sa simento diya sa lagab, way samad, patay. Internal hemorrhage. Pangutana kay hubog man. Luwas ba to? Biblia nag-ingon, walay palahubog mahilangit. Inyong bana, palahubog, mga parente, mga igsoon ko dili ni Pangigo ha. Pagpasidaan lang. Kaya pulong sa Ginoo pagpahinungdon, pagpasidaan. Dili kay sakiton ka. Dili kay ingon na igon ka. Hinumduman ka na kung magkinabuhi ka sa ingon ni ana mamatay nga walay paghinulsol, wala mubiya, kay sugo man niya pabiyaon man. Amen? Amen. Ayaw na pangatik. Kung atikon ka kanyan to, ayaw na pangatik karon.
Hindi ka masinabuton sa una, paningkamuti nga masabtan nimo ang will of the Lord. Kabubuton sa Dios. Dili kabut-buton sa tao. Ay na pangutbot, mangalagad ka, mangalagad. Seryosoha ang Ginoo kay seryoso siya nga nagluwas nato. Muna yang subok pabiya sa dautan sa iyang dalan ug ang tao nga dili matarong sa iyang mga hunahuna o pabalika siya sa Ginoo. Aron siya maluoy kaniya, maluoy ang Dios. Bisag usa ka dako kabugat sa tong sala kung mubalik ka sa Ginoo, usa nang mubalik. Magpailalon ta sa iyang kabubuton sa iyang kalagdaan. Kung gingin ng tanga simba. O sa atong Diyos kay siya mupasaylo sa madagayaon gayon. Saylo na. Basta na ang tinuod ng Panginoon, so dili pagpakaroon nun. Paglamano. Hiyon po, bumuro mag-iring na pahiyon. Naglamano, luaga o wagi lami. Basta ikson. Maghimat yun na. Uy, kadasi. Kapoy man. Ang kapoy ba ang ginaw na ito pagluwas na ito? Wala. Muna among atong, di ta kabayad, di ta kabalos, bisag saon na ito. Ang buhaton lang na ito, maging matinud-anon ta. Faithful. Muna gibuhat sa kiyo, sa siya. Ingan anak pero naluwas. So unsay deklarasyon sa Dios. Sa verse 9, no? Unsay gideklarar sa Ginoo diha? Sa Luke 19 verse 9, og si Jesus mingon kaniya. Sa kiyo niya, karong adlaw ang kaluwasan miabot nining balaya kay siya usab anak man ni Abraham. Nangkon ang kaluwasan wala? Angkon. Angkon. Ano sa? Patay na? Buhi pa sa kiyo. Karong dayon naangkon ni sa kiyo kay gidawat pa niya si Ginoong Hesukristo sa dakong kalipay na ginulsol siya o nasabtan sa Ginoo, nakitaan sa Ginoo yung kasing-kasing na tinuod ang iyang ipamulong. Dili nagpakaroning nun. E bisan usaon ang Dios niya ito malimbungan. Ang pagpakaroning nato yung simba-simba na ta. Tagaan ako si pastor sa porsyento sa lasto aron dili magbanha. Tama ba na? Suborno. Ika sa daotang na paagi. Pero bisan unsa kadakong sala ni Sakiyo, gideclare sa atong Dios og maluluwas si Jesus Christ. Siya lamang ang nag-declare na naluwas si Sakiyo. Si Maria ba diri nag-ingon wala? Unang ayaw na pagsampit kang Maria. Inahan sa kanunay panabang na mismo siya, tao sama na to. Ako di ko kaluwas. Jesus Christ alone. Tanawa, muna dugang na itong may baluan na si Kristo lagi nag-declare na karong adlaw ang kaluwasan ng abot nining balaya. Ayaw na pagsampit kang San Judencio. I cannot save you, only Christ Jesus. John 14:6. Ako ang dalan, kamaturan o kinabuhi. Walay makaadto sa mahan, imuagi sa iyahan. Sa buhat 4:12, walay laing ngalan. Ha? 4:12 akong masahan. Kung walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pa kay walay laing ngalan ubos sa langit gihatag ngadto sa tao mga tao nga pinaagi nini kinahanglan maluwas. Isa ra ngalan, Jesus Christ the Lord. Masig mamatay ka nga nagalagad ka na ng mga imahen, mga ribulto, no?
mahigpit na pinagbawal ng Diyos. Ngani, padugmok na niya. Ang ato lang maangko na kalawasan kung kita naninguha o gibuhat nato ang atong gitinguha, gidawat nato si Kristo Jesus sa dakong kalipay, na ginulsol kita, gituuhan, gidawat si Kristo Jesus sa atong sektanyan niyang kaluwasan. Dili maglangan ang Ginoo karon dayon maangkon ang kaluwasan sa tao na buhat sa inyo. Kaya nga naman, maingon siya dinhi sa verse 10, kaya ang anak sa tao dinhi sa pagpangita, pagluwas sa nawala. Isa man ang nawala kita, kisa man ang luwason kita. Panapos, sa Roma 6:22, dihang naluwas ka na unsa ka. Mingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 6:22. Apan karon nga gipalingkawas na kamugikan sa sala. Palingkawas min luwas. Og nahimo na ang mga ulipon sa Dios. Isa na tataulipon. Ang Dios na maglipon nato. Kaniadto kung wala pa kay Ginoo kisa ka nga ulipon. Ulipon ka sa yawa. Duha ka klaseng anak sa tao sa kalibutan igsoon. Anak sa Dios ug anak sa yawa. Kano sa manahimong anak ang tao sa Dios? Juan 1:12. Sa tanang mituo midawat sa iyang pangalan gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. O kini buhat sa Dios, dili buhat sa tao. Kung sa pagin ang pamatuod sa Episo 1:13, Episo 1:13. Ningon ang pulong sa Ginoo nga kung ikaw nakabati sa mayong balita nga nagdalag kaluwasan, no? Ingon dinhi Episo 1:13. Inaagi kaniya kamusab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran. Sa mayong balita may tungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya gipatikan pinagi sa isad nga Espiritu Santo. Awan na. Ti mailhan na kamo iya na. Di nakapulong ka, nakadungog na kasapulong sa Ginoo sa kaluwasan, gituutan, gidawatan. Patikan ta sa Holy Spirit, timaan na kita iya na. Namingon ang Roma 6:22 na kumusahon sa Roma 6:22. Apan karon nagpalingkawas na kamugikan sa laog na himo na maulipon sa Dios, ang bunga nga inyong nakuha mo ang pagkabalaan. So di na ta magbuling-buling. Inulsulan na nato, biyaan na nato itong mga kanhing nga mga kinabuhing sa lawayon sa tubangan sa Dios. Inyong makuha mao ang pagkabalaan o ang sangputanan niini mao ang kinabuhing dayon. Wow. Di na ka masinilutan. Di na ka maadto sa impierno. Klaro, no? Nya, Exodo 23, ang versikulo 25. Sa buhaton na to. Sa diyang naluwas na ta, nakaangko na tagkaluwasan. Okay na, ginaganda mo simba. Luwas na bitaw. Okay ba na? Dili. Naibong pagbuhaton sa Diyos na to. Exodus chapter 23, verse 25. Sa ingon niya. Pakibasa, Likon. Simbahan ko ninyo na inyong Diyos o hatagan ko kamong pagkaon, ug tubig, ug gayuhon ko kamo sa tanan ninyong mga sakit. Tanawa. Bakong sa data, sa diyang kinata sa Ginoo, musimba na kita niya ngayang Diyos. Lagaron na to siya. Masan may pulong alagaron. Kanunay tag mag-agad sa iyang kabubuton. Dili ang atong kabubuton maoy patumanan.
Amen? Amen. Idaga mo tag gusto. Pero kung ayaw ng Diyos, ayaw pugsa. Gusto kong madato. Kaya gusto kong madato, di na lang ka musimba kay sige na kang negosyo. Kung sa ingon niya, simbaha kong inyong Diyos, alagara ko ninyo, kaya tagan mo kang pagkaon, tubig, ug ayuhon ko ang inyong mga sakit. Basig, ang imong palingkamot ng kalibutan nga walay Ginoo, adto lang sa ospital ang bagsak. Sakit, pamalandugon, dito ka na maghilak. Lord, nagkamali ako. Siguruha ang imong gugma asa na puntariha. Abangin ninyo ng simbahan. Ayaw lang isalig sa atong mga leader sa Kristiyanismo. Sabhang na. Kapag pagbati ng malinaw, datugad ng tanang. Ano sa imong reaksyon? Ikaw lang ang tubag igsoon. Yes, natay mga loopholes, mga pero dili na mo ay batayan na magluya ta. Di mo nga nanginahanggang tag Dios. Di mo nga muagi tag lain-lain nga mga pagsulay, di mo nga muduol ta sa Ginoo sa iyang panabang. Kay naara sila.